buhi pa ug ang among mga lawas dili matapos diha sa kamatayon kun dili mausab lamang pinaagi sa imong gahom. Dawata ug patalinghugi ang tanan namo nga mga pag-ampo ug dawata nga mahinangpon ang imong anak nga si Dominador Senior ngadto sa pagpakiguban kang Abraham ang among amahan sa pagtuo ug banhawa siya sa katapusang adlaw ang adlaw sa paghukom tungod sa imong gugma ugasi siya sa tanan niyang mga kasalanan o kakulangan nga iyang nabuhat ug pasaylua siya sa iyang mga sala samtang napuyo pa siya dinhi sa kalibutan. Kining tanan atong gipangayo pinaagi na Hesukristo nga atong Ginoo. Mga igsoon, tapos na ang atong balaang kasaulugan o manalangin kanunay kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan. Sa ngalan, samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Padayon kita diya sa kalinaw aron sa pagigugma sa Ginoo ug sa atong isig katawo. Salamat.